Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mubarog ang mga tinuna ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 74 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa, atong utruhon sa pagtan-aw ang Romans chapter 7 verse 14 to 25. Isip tubag sa importante kayong pangutana sa usa sa regular nato nga tigpaminawan nga aduna siya'y mga struggle spiritually nga akong nabati mga kaigsunan nga kinahanglang i-address nato sa atong sibya niining taknaa. Romans chapter 7 verse 14 to 25 ang giingon dinhi, tungod kay nasayod kita nga ang balaod espirituhanon man, apan ako iya sa unod, gibaligya ilalom sa sala. Tungod kay dili nako masabtan ang akong kaugalingong binuhatan, tungod kay dili nako mabuhat kung unsa ang akong gusto, apan mabuhat nako ang butang mismo nga akong gidumtan. Karon kung akong gibuhat kung unsa ang dili nako gusto, miuyon ako sa balaod nga kini maayo. Busa karon dili na ako ang nagbuhat niini kun dili ang sala nga nagpuyo sulod kanako. Tungod kay nasayod ako nga walay maayo nga nagpuyo sulod nako nga ang but ipasabot sa akong unod. Tungod kay aduna ako'y tinguha nga buhaton kung unsa ang matarong apan walay abilidad sa pagbuhat niini. Tungod kay dili nako mabuhat ang maayo nga akong gusto apan ang dautan nga dili nako gusto mao hinuon ang kanunay nakong ginabuhat. Karon kung akong gibuhat ang dili nako gusto, dili na ako ang nagbuhat niini kundi ang sala nga nagpuyo sulod kanako. Busa nakaplagan nako kiniingon nga usa ka balaod nga kung buot nakong buhaton ang matarong, ang dautan haduol gayud kaayo. Tungod kay nalipay ako sa balaod sa Ginoo sa kinasuluran sa akong pagkatawo, apan nakita nako sulod sa mga sakop sa akong lawas ang lain pang balaod nga nakigubat batok sa balaod sa akong hunahuna ug nagpaulipon kanako sa balaod sa sala nga nagpuyo sulod sa mga bahin sa akong lawas. Pagkaalaot gayud nako nga matang sa tawo, kinsa ang makaluwas kanako gikan niining lawas sa kamatayon. Salamat sa Ginoo, pinaagi kang Hesukristo nga atong Dios. Busa karon ako mismo nangalagad sa balaod sa Ginoo sa akong hunahuna, apan sa akong unod nangalagad ako sa balaod. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sama sa giingon ko kaganina mga kaigsuunan, lahi ang nature sa atong panagsibya karon gumikan kay atong tubagon ang sincero ug honest gayud kaayo nga pangutana sa usa sa atong tigpaminaw. O kini nga pangutana mga kaigsuunan nagtuo gayud ako nga pangutana kini sa daghang mga tawo nga sincero gayud kaayo nga nagasunod sa atong Ginoong Hesukristo apan nagstruggle gihapon sa ilang Kristohanon nga kinabuhi. Ang atong tigpaminaw, iyang gipaambit kanato ang iyang testimonyo sa iyang pagtuo lamang sa atong Ginoong Hesukristo, ingon nga iyang bugtong Dios ug manluluwas. Nasabtan niya nga ang kaluwasan grasya lamang ug nadawat niya kini nga libre. Iyang gikumpisal ang iyang pagtuo, iyang giila ang iyang pagkamakasasala ug nasayod siya nga si Kristo lamang ang iyang bugtong paglaom. And yet, iyang giangkon mga kaigsuunan nga aduna gayoy mga higayon nga sa iyang pamati misamot pagani hinuon siya kagrabe sa iyang pagkamakasasala karon nga nahimo na siyang Kristohanon. So mao kini ang iyang pangutana mga kaigsuunan, ako kining basahon ang giingon niya, Pastor, naunta ko'y isa pa ka pangutana bahin ni sa akong kaugalingon. Nagatuo ko nga ako makasasala kayong dako ug angayan gayud silutan sa Ginoo sa impierno.
Pero sa dihang nadunggan nako ang mensahe sa gospel ug ang meaning sa free grace or libre nga grasya, ang akong hunahuna og kasing-kasing nagatuod jud kay mauna lang nakita nako nga paglaom para dili ko maadto sa impyerno. Hinuon makasulod ko sa langit. Pero hangtod karon padayon gihapon ko sa pagpakasala ug kung akong ikumpara ang akong pagkinabuhi sa wala pa ko nahibalo sa gospel ug karon nga nahibalo nako bahin sa gospel, murag wala man ko'y makita nga kalahian sa akong pagkinabuhi. Ni grabe pa siguro akong pagkamakasasala. Ako ug ang mga tawo sa akong palibot makaingon jud nga makasasala kaayo kung dako. Usahay mag-abusar pa hinuon kay nagatuo nga luwas na. Tinuod ba ko nga luwas? So mao kini ang pangutana sa atong tigpaminaw ug kini nga pangutana mga kaigsunan dili nato ni baliwalaon. Gumikan kay pangutana kini sa usa ka tawo nga buot nga makabaton og kasiguraduhan sa iyang kaluwasan nga nag-wrestle og nakigubat pagihapon siya batok sa sala ug aduna siya tinguha nga himayaon ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Ug pinaagi sa grasya ang balaang kasulatan mo'y naghatag kanato og tubag niining iyang pangutana. Tubag nga makahupay sa atong tigpaminaw nga nangutana ug sa uban pang mga tigpaminaw nga dunay susama nga pangutana. Salamat na lang gani gyud kay kini nga tigpaminaw mga kaigsunan, aduna gayud siya pagkasayod nga siya makasasala ug nasabtan niya nga si Kristo lamang ang iyang paglaom alang sa kaluwasan. Kini nga pagka mapainobsanon ug pagsalig lamang kang Kristo, foundational kini, patukuranan kini sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Ang atong teksto karon ang Romans chapter 7 verse 14 hangtod sa 25, usa kini kapag pamatuod nga bisan pa si Apostol Pablo mga kaigsuonan nakasabot gayod niini nga struggle. So sa atong tigpaminaw wala ka nag-inusara niini nga gubat igsuon. In fact, one of the greatest apostles, si Pablo, misulat niini nga bahin sa kasulatan ug iya gayud nga gidescribe kining gubat nga anaa sa kinasuluran sa usa ka Kristohanon. Atong madiskubrihan mga kaigsuonan nga ang Kristohanong pagkinabuhi adunay pakigbisog batok sa sala nga nagpabilin gihapon sa matag usa ka Kristohanon. Apan ang atong kadaugan o kasiguraduhan sa kaluwasan makaplaga nato dili sa atong performance, dili sa atong perfect performance, but in the perfect finished work of Jesus Christ our Lord. Anaa sa atong Ginoong Hesukristo ang atong kasiguraduhan. Adunay tulo ka bahin ang atong pamalandong niining taknaa, mudangat na kita sa unang punto. Ang tinuod nga Kristohano nag-agulo gihapon sa iyang kinasuluran, gumikan sa sala nga nagpabilin pa sa iyang kinabuhi. Ang giingon sa verse 14 sa atong teksto mga kaigsuonan, tungod kay nasayod kita nga ang balaod espirituhanon man, apan ako iya sa unod gibaligya ilalom sa sala. Mao kini ang testimonyo ni Pablo mga kaigsuonan. Nasayod siya nga ang balaod kuno espirituhanon nga ang buti pasabot, ang balaod hingpit, balaan, and it reflects the nature of God. Apan sa testimonyo ni Pablo, miingon siya nga siya iya sa unod gibaligya ilalom sa sala. Gidescribe ni Pablo ang iyang kamulong nga kahimtang ingon nga luwas na, nga nakigbisog pagihapon batok sa nahabilin nga sala ug sa iyang daan nga pagkatawo. Gipasabot na nato kini ni adtong miagi nga mga semana nga ang gilarawan ni Pablo niini nga passage dili ang unbeliever, kundili siya nga luwas na. This is not describing an unconverted person. Gumikan kay ang usa ka tawo nga wala pa diha kang Kristo, patay diha sa kasalanan, ug dili gayud siya muila nga ang balaod espiritual, nga ang balaod balaan. Matod pa ni Martin Lloyd-Jones, ang gilarawan kuno ni Pablo niini nga passage dili ang usa ka unbeliever or patay pa diha sa iyang sala. Gumikan kay ang patay nga tawo diha sa iyang kalag, wala man siya'y pakabana sa balaod sa Ginoo. Patay siya diha sa iyang kasalanan ug mga kalapasan, ug wala siya nasayod mahitungod niini nga gubat nga anaa sa tinuod nga Kristohanon. So this is the very essence of a Christian, mga kaigsunan. Mo kini ang gilarawan ni Apostle Paul. Sumpay pa sa verse 15 hangtod sa 17, ang giingon dinhi, tungod kay dili nako masabdan ang akong kaugalingong binuhatan.
Tungod kay dili na ako mabuhat kung unsa ang akong gusto, apan mabuhat na ako ang butang mismo nga akong gidumtan. Karon kung akong gibuhat kung unsa ang dili na ako gusto, miuyon ako sa balaod nga kini maayo, busa karon dili na ako ang nagbuhat niini kun dili ang sala nga nagpuyo sulod kanako. So nakita nato diri ang struggle gayod ni Apostle Paul, mga kaigsuwanan. Dismayado gayod siya, buot niyang mubuhat sa maayo nga butang, apan nakita niya nga anaa kuno sa iyang kinasuluran ang buot nga mual kontra niini. And notice the distinction between I, ang bagong pagkatao ni Kristo, ako, mo iyang giingon, the regenerate self, and sin dwelling with me, ang sala kuno nga nagpuyo sa iyang kinasuluran. Mao kini ang kanunay nga nakigubat sa iyang bagong pagkatao. Karon ang gipangutana sa atong tigpaminaw, mga kaigsunan, miingon siya nga hangtod kuno karon nagpakasala gihapon siya, ug kung iya kunong ikumpara ang iyang kinabuhi karon sa kinabuhi niya kaniadto, murag wala kunoy kalainan. Well, si Pablo, mga kaigsunan, nag-confirm kanato, nagpahibalo kanato sa presensya sa sala nga dili gayud kini mawala bisan pa sa tinuod nga Kristohanon. In fact, ang tinuod nga Kristohanon, mga kaigsunan, mas aware pagani siya sa sala sa iyang kinasuluran. Kaniadto wa man siya ipakabana sa sala, pero ang tinuod nga Kristohanon aduna gayoy lawom kaayo nga pagkasayod sa sala nga anaa sa iyang kinasuluran. Mao nga mag-struggle siya, mao nga aduna nay gubat, something nga ang dili tinuod nga Kristohanon wala gyud siya ipakabana ni ana, mga kaigsunan. Matud pa ni John Owen, indwelling sin always abides in the best of men. Ang sala nagpabilin gihapon bisan pa sa pinakahamtong nga Kristohanon. Kanunay nakigubat kini, kanunay nakigalkontra sa atong espiritu. O kini nga giyera, kini nga struggle, mga kaigsunan, mao kini pruweba nga ang usa ka tawo tinuod gayud nga Kristohanon. Because again, ang dili tinuod nga Kristohanon walay pakabana sa pagkabalaan. Wala siya'y pakabana sa iyang kalag. Verse 18 and 19, sumpay sa giingon ni Pablo, mga kaigsunan. Tungod kay nasayod ako nga walay maayo nga nagpuyo sulod kanako, nga ang buot ipasabot sa akong unod. Tungod kay aduna ako'y tinguha nga buhaton kung unsa ang matarong apan walay abilidad sa pagbuhat niini. Tungod kay dili nako mabuhat ang maayo nga akong gusto, apan ang dautan nga dili nako gusto, mao hinuon ang kanunay nakong ginabuhat. Nakita ninyo, mga kaigsunan, internal conflict kini. Ang kabubuton ni Pablo buot gayod nga mubuhat sa balaod sa Ginoo. Pero ang iyang unod, nakigalkontra niini, nakigsangka, mga kaigsunan. Diba, mauman kini ang gipangutana sa atong tigpaminaw, ang iyang giingon nga, mas misamot pa man hinuon gani ko karon og kagrabe, karon nga nahimo akong Kristohanon. Ang pangutana, ngano man kini? Dili gumikan kay nagpakasala kining atong tigpaminaw, nagpakasala gyud og duro, kundili mas aware siya, mas nakita niya ang kamatuoran nga siya dautan gayud kaayo, mas nahimo siyang sensitive. Kay ngano man, ang balaang espiritu naghatag kaniya og bag-ong mga mata. Nakita na niya ang iyang problema. Sa una, mga kaigsunan, sa dili ka pa Kristohanon, wala kay pakabana sa sala. Kung makasala ka, nag-enjoy pamanggani ka, pero karon lahi na. Gumikan kay ang imong mga mata giablihan na sa balaang espiritu ug nakita na nimo ang mga butang ilalom sa balaod sa Ginoo. So sa una nga ang sala mura og yano ra kaayo alang kanimo, karon ang sala bugat na kaayo sa imong pamati. Usa ka na kailhanan nga ikaw tinuod na nga Kristohanon, igsuon. Mitaas ang imong standard sa pagkamatarong ug standard mahitungod sa pagkadautan. Nakita na nimo ang kamatuoran. And again, this is an evidence that the Holy Spirit is now working in the life of a person. Matud pa ni James Smith, ang tinuod kuno nga anak sa Ginoo nag-agulo kanunay sa iyang kinasuluran, gumikan kay nabugatan siya sa sala nga nagpabilin pagihapon diha kaniya. Hangtod nga ania pa kita niining kalibutan na aduna pagihapon kitay struggle batok sa sala.
And the more he grows in grace, the more he perceives the depths of his own depravity. Musamot kuno nga kita mahimong hamtong diha sa Ginoo, diha sa iyang grasya, musamot hinuon nga makita nato nga dautan gayud kita, dili kita takos. Mao kadto ang unang punto. Ikaduhang punto, mga kaigsuunan, nagpadayon ang giyera. Verse 20. Karon kung akong gibuhat ang dili nako gusto, dili na ako ang nagbuhat niini, kundi ang sala nga nagpuyo sulod kanako. So giusab ni Pablo pag-ingon, mga kaigsuunan, nga ang bag-o niyang pagkatawo aduna nay tinguha nga buhaton ang kabubuton sa Ginoo, pero ang sala kuno nga nagpabilin pa sa iyang kinabuhi, nakigubat batok sa iyang kabubuton. Dili kini excuse, mga kaigsuunan, kundili explanation kini, pagpasabot kini ni Pablo niini nga giyera. Matod pa sa verse 21, busa nakaplaga nako kini ingon nga usa ka balaod nga kung buot na kung buhaton ang matarong, ang dautan haduol gayod kaayo. Nadunggan ninyo to, mga kaigsuunan, haduol gayod kaayo ang dautan, ang sala. Kanunay kining nagpahipi, mga kaigsuunan, nangita lang og kahigayunan, and this is the true condition of a child of God. Verse 22, tungod kay nalipay ako sa balaod sa Ginoo sa kinasuluran sa akong pagkatawo. Mahinungdanon kaayo kini nga bersikulo, mga kaigsuunan. Mao kini ang pruweba nga usa ka tawo Kristohano na gayod, aduna siya'y kalipay sa balaod sa Ginoo sa iyang kinasuluran. Ang dili magtotoo, wa gyud na malipay sa balaod sa Ginoo. Ang huna-huna ug kasing-kasing nga gibag-o sa Ginoo gumikan kay luwas na siya, adunay kalipay sa balaod sa Ginoo. Karon ang pangutana sa atong tigpaminaw, miingon siya nga mausahay pa man gani, pastor, mura og moabusar ko kay ako huna-huna luwas na ako. Well, kini nga temptasyon, mga kaigsuunan, dangerous gayod kaayo kini, delikado kini, pero common kini nga nasinatian sa mga Kristohanon. Pero ang pangutana, mga kaigsuunan, ang imong kinasuluran ba nalipay sa balaod sa Ginoo? Nagdumot ba ikaw sa sala nga nagtintal kanimo kanunay? Mao kini ang atong tan-awon, mga kaigsuunan. Kay kung ang imong kasing-kasing tinuod gayud kaayo nga nagdumot sa sala ug nalipay sa balaod sa Ginoo, bisag dunay struggle ug bisan pa og matintal ka, mga kaigsuunan, at times pamatuod gihapon ka na nga ikaw usa ka tinuod nga Kristohanon. Because again, ang dili tinuod nga Kristohanon wala gayoy pakabana sa pagkabalaan. Wala siya'y pakabana sa balaod sa Dios, dili niya kini kalipay. Ang tinuod nga Kristohanon, matintal man siya nga abusahan ang grasya sa Ginoo, which is sala gayod kaayo, mga kaigsuunan, pero aduna gayod siya'y paghigugma sa balaod sa Ginoo ug aduna siya'y pagdumot sa sala nga kanunay nagatintal kaniya. And that is a powerful indicator nga ang Espiritu sa Dios nagpanglihok sa imong kinasuluran, igsuon, naghatag kanimo og bag-ong kinaiyahan nga nalipay na diha kaniya. Verse 23, ang gingon dinhi, apan nakita nako sulod sa mga sakop sa akong lawas ang lain pang balaod nga nakigubat batok sa balaod sa akong hunahuna, ug nagpaulipon kanako sa balaod sa sala nga nagpuyo sulod sa mga bahin sa akong lawas. Adunay civil war sa atong kinasuluran. Adunay gubat, mga kaigsuunan. This is something nga unique sa kasinatian sa tinuod gayod nga mga Kristohanon. Again, ang dili tinuod nga Kristohanon wala gayoy gubat sa ilang kinasuluran. Wala sila'y pakabana, nag-enjoy sila sa sala. Pero the moment nga ikaw nahimong tinuod nga Kristohanon, gumikan kay gibag-o na sa Ginoo ang imong kasing-kasing uhuna-huna, mabati na gyud nimo, mga kaigsunan, ang sangka, ang gubat, ang giyera. Galatians 5:17 ang giingon dinhi. Tungod kay ang mga tinguha sa unod batok man sa espiritu. Tungod kay kining duha managkontra man sa usag-usa. Aron pugngan kamo sa pagbuhat sa mga buta nga buot ninyong buhaton. So kini nga giyera, mga kaigsunan, usa kini ka ebidensya nga aduna kay spiritual life. Dili nakapatay, kundili buhi na ang imong kalag. Verse 24, ikatulong punto, the victor and the verdict.
Mao kini ang struggle ni Pablo nga iya gayong gibuga niini nga bersikulo, verse 24. Pagkaalaot gayud nako nga matang sa tawo, kinsa ang makaluwas kanako gikan niining lawas sa kamatayon. Mao kini ang climax mga kaigsuunan sa pag-agulo ni Apostle Paul. And this is the cry of a soul nga desperado gayud kaayong nangandoy alang sa tiunay gayud nga kagawasan gikan sa sala. And this is precisely the question nga gipangutana sa atong tigpaminaw nga text sa atong number mga kaigsuunan. Luwas ba gayud ako, pastor? Tinuod ba gayud ako nga luwas? Well, ang tubag niya nga pangutana, igsuon, dili makaplagan sa imong kaugalingon. Ayaw og salig sa imong pagkinabuhi, ayaw og salig sa imong pagpaningkamot, gumikan kay ang imong pagkinabuhi, ang imong pagpaningkamot, dili gayud perpekto, higala. Dili gayud perpekto. Ang tubag ni anang imong pangutana, naa lamang gayud kang Kristo. Tutok kang Kristo. Gumikan kay si Kristo ang misunod sa tibuok balaod sa Dios ug siya ang nagantos didto sa cross sa Kalbaryo, nagpaula sa iyang dugo aron ang tanang mutuog musalig kaniya dunay kaluwasan. Gitagbaw ni Hesukristo ang gipangayo sa hustisya sa Ginoo. Iyang gituman ang tanang balaod sa Ginoo. Ang perfect nga pagkabalaan nga gi-require sa Ginoo alang sa imong kaluwasan, si Kristo ang nagtuman niini higala. Mugani nga ang tubag ni Pablo sa iyang pangutana, iyang giingon sa verse 25, salamat sa Ginoo pinaagi kang Hesukristo nga atong Dios. Busa karon ako mismo nangalagad sa balaod sa Ginoo sa akong hunahuna, apan sa akong unod nangalagad ako sa balaod sa sala. Kinsa ang manluluwas? Kinsa ang muluwas kanato? Ang tubag naagayo dayon sa verse 25, Jesus Christ our Lord. Dili ang atong kaugalingong pagpaningkamot, kundili si Hesukristo lamang gayod, igsuon. Ug mao kini ang ongoing reality kay gisumpay man ni Pablo sa verse 25 nga sa iyang hunahuna nangalagad siya sa balaod sa Dios, apan sa iyang unod nangalagad siya sa sala. Buot pasabot aduna gayoy gira. Mao kini ang direksyon sa iyang kalag towards God. Nangalagad siya sa balaod sa Dios. Gibuhat niya ang kabubuton sa Ginoo. Mao kini ang iyang direksyon towards the Lord Jesus Christ. Pero nasayod gayud siya nga aduna gayoy mga higayon nga mahulog siya sa sala, gumikan kay aduna pay sala nga nagpabilin diha sa iyang unod mga kaigsunan. Ato na kining gipasabot ni adtong miaging mga semana. Matud pa ni Charles Spurgeon, this is the conflict of the two natures. Ang bag-ong pagkatawo nalipay, nahimuot diha sa balaod sa Ginoo, apan ang daang pagkatawo mikaput paghihapon sa sala. Mao kini ang conflict mga kaigsunan. Apan magmadaugon ang bag-ong pagkatawo gumikan kay anaa na kini diha kang Kristo ug si Hesukristo madaugon gayod kanunay. So once again, atong i-review ang kalainan sa justification ug sanctification. Tungod kay kung atong masabtan ang kalainan ining duha ka terminolohiya mga kaigsunan, adunay lig-on nga pundasyon ang atong kasiguraduhan sa kaluwasan. Unsa man kining justification? Sa atong tigpaminaw, kinahanglan gayod nga masabtan niya ug masabtan natong tanan ang buot ipasabot ni ining free grace or libre nga grasya. When you believed, niadtong mituo ka kang Kristo, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas, na justified ikaw. Unsa may but pasabot ni ining justified? Sa libro sa Ginoo, sa iyang libro sa korte didto sa langit, gipapas na ang tanan nimong sala, giisip ka na nga walay sala. Usa kini ka legal nga deklarasyon nga ang Dios mismo ang nagbuhat. Ang tanan nimong sala gipas-an na diha kang Kristo ug ang pagkamatarong ni Kristo gisulob na diha kanimo. Kanus-an nahitabo ang justification? Kas-a lamang kanang nahitabo alang sa tanang panahon ni adtong ikaw mituo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang justification mga kaigsunan wala kini nakabase sa imong performance, sa imong maayong buhat,
kundili nakabase kini sa pagkamatarong ni Kristo ug sa iyang dugo nga gipapa sa tanan nimong sala. Wala kini nakabase sa imong pagkamatarong gumikan kay atubangan sa Ginoo, dili ikaw matarong, makasasala gayud ikaw. Apan gumikan sa imong pagtuo kang Kristo, ang iyang pagkamatarong gisulob nganha kanimo ug dili ka na hinukman. Mao kini giingon sa Romans 5:1. Busa sanglit giisip naman kitang matarong pinaagi sa pagtuo, aduna kitay kalinaw diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Giisip nga matarong, matud pa ni Pablo, justified, justification. Romans chapter 8 verse 1. Busa wala nay pagkahinukman pa alang sa tanang mga anaa diha kang Kristo Jesus. Mao kadto ang justification, mga kaigsunan. Pinaagi lamang kini sa pagtuo, dili pinaagi sa buhat. Kas-a lamang gayud kining nahitabo alang sa tanang panahon. Karon ang sanctification mao kini ang paghimong aktwal nato nga balaan, kining pagpatubo nato diha sa pagkabalaan. Nagpadayon nga proseso ang sanctification, mga kaigsunan. Sa matag gutlo sa atong kinabuhi, sa atong paglakaw kauban ni Kristo, nag-anam-anam kitag tubo diha sa pagkabalaan. Nahimo kitang susama sa atong Ginoong Hesukristo ug nagpadayon kini nga bulahaton sa balaang espiritu sa tanang tinuod nga Kristohanon. Kining sanctification dili kini makumpleto hangtod nga dili nato makauban ang atong Ginoong Hesukristo sa takna sa atong kamatayon ug sa iyang pagbalik niining kalibutana. And the fact nga ikaw igsuon nag-struggle batok sa sala, naguol ikaw gumikan sa imong sala ug duna gayud ikay tinguha nga makahiling kawas gikan niana, usa kana kalig-on nga ebidensya nga nagpanglihok ang balaang espiritu sa imong kinasuluran, nga adunay proseso sa sanctification nga nahitabo diha sa imong kinasuluran. Ang dili magtotoo, dili gayud niya kini kasinatian, mga kaigsuunan. Dili gayud siya maguol mahitungod sa sala sa iyang kinabuhi. Mao kanay ilhanan sa dili magtotoo. Apan ang tinuod nga magtotoo, bag-o na gayud ang dagan sa iyang hunahuna. Matod pa ni R.C. Sproul, a true Christian may fall into sin, pwedeng mahulog sa sala ang tinuod nga Kristohanon, but he will not fall in love with sin. Dili gayud siya mahigugma sa sala. He will hate the sin that still indwells him and yearn for deliverance. And I believe nga tinuod gayud ka na alang sa tanang mga Kristohanon. Ang Christian life, mga kaigsuunan, gubat kini, batok sa nagpabilin pang sala. Apan ang atong kasiguraduhan, anaa diha kang Kristo, wala diha sa atong performance. So alang sa atong tigpaminaw nga nag-reach out kanato, hinaot nga nakigistorya ang pulong sa Ginoo kanimo igsuon. Ug sa tanan natong tigpaminaw nga adunay susama nga struggle, tinuod bagayod ikaw nga luwas? Kung tinuod ka nga nagtuo kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas, kaniya lamang ikaw nagtuo. Ug kung naguol ikaw sa imong sala ug nalipay ikaw sa balaod sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo sa imong kinasiluran, kung ang imong kasing-kasing nagasinggit kinsa ang makaluwas kanako gikan niini nga lawas sa kamatayon, then oo, sa grasya sa Ginoo tinuod gayud ikaw nga luwas. Libre nga grasya sa Ginoo. Ang imong struggle igsuon, ebidensya kana nga dili na ikaw patay diha sa imong sala, nga tinuod gayud ikaw nga luwas. Ang imong assurance, ang imong kasiguraduhan, wala kini nag-agad sa imong kusog, sa imong pagpaningkamot, kundili anaa sa atong Ginoong Hesukristo. Ang imong kasiguraduhan, wala kini nag-agad sa imong pagbati nga pausab-usab, mga kaigsunan, kundili sa gibuhat ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. So alang sa mga isig ka magtutuo nga nag-struggle gihapon hangtod karon batok sa sala, magpadayon lamang kita sa pakigbisog. Magpadayon kita nga musalig sa espiritu sa Ginoo nga nagpuyo dinhi kanato ug magpadayon kita sa pagpangalagad sa Ginoo pinaagi sa iyang iglesia. Sa atong tigpaminaw karon nga wala gayoy struggle batok sa sala, wala siya'y pakabana ug wala siya'y kalipay sa balaod sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo, basin og dili ikaw tinuod nga Kristohanon higala.
Hangtod karon walay gubat sa imong kinasuluran kay na in love ikaw sa sala. Ang buot ipasabot ni ana wa pagyud nimo gisurrender ang imong kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Pag hinulsol sa imong sala ug dangop kang Kristo, tuuhi ug saligi ang iyang dugo ug pagkamataro nga igo na aron ikaw madawat sa atong Ginoo alang sa imong kaluwasan. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.